Sausa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Vic. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Leaves. So why can't you say RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Vic. Bay, nabi ako ni bagong gi-hire diri sa atong office, bay. Uli ni Lani. Oh, mao ba? Mayo hinon. Ano sa siya masugod? Human ko nag-announce sa imong promotion. Ha? Promotion? Ay hala, ahak na slide ko na. Oh. Tarong ba? Ma-promote ko? Ha? Congratulations, Vic. Salamat. And Vic, after sa imong shift, ato ako sa kong office. Maimportante itang istoryahan. Okay, ma'am. So, since ikaw naman maupuli ni manalo sa iyang posisyon, nahibaw na ka kung unsay trabaho nimo karon. Yes, ma'am. So, next week, adto na ka sa probinsya nga branch ma-assign. Ikaw may akong saligan dito. Pilam ko ka adlaw dito, ma'am. O sa kabuhan. Sugkot na lang, bay. Basin pa dayog adto ni makita ng imong forever. Mo. Trabaho ako doon eh. Aw, mauli taong guwang yun ka. Bay, kano sa magkamado ha? Ug asa man ka-star? Hindot pa sa Dedinis probinsya. Pwede ko yung hangin. Papalit ako sa te. Wala. Kapwapo niya. Simple og probinsyana kayang yung beauty. Ako siyang amiga akong bit. Ha? Makikamiga ka? O miss, kana kon okay ra nimo? Aw, amiga raman di ay. Uy, problema, uy. Kibaw ka kung sa'y problema na bay? Kung ma-inlove ka niya, Unsa man say problema kung mahitabo na? di man ni nga temporary ra ka diha. Ano sa man? Sukol kag LDR? Unya na ako problemaho na kung pagkauyab na mi. Ay noon? O sige, panguyabi. Unsa? Manguyab ka? Kabago ba na ito nagkaila? Di man namang matter kung bago bang nakaila or dugay na. Ang importante nga nakagusto ko nimo. O ginawat nga nakagusto sa kanako. Kinsa man kay dili makagusto nimo, no? Unya, dawat magkako nimo nga breadwinner ba ako. Nag-eskwela ako, nagtrabaho. Unya, nagatiman pag ko sa bedridden na ako nga lola. Tabangan ti ka sa tanang butang. Atak na ko chance. Okay. Okay. Okay, gisugot ako nimo. Oh, Vic. Gisugot na tika. Yes! Sigurado naman kita ka bay. O bay, sigurado na kay ko. Abi nimo, ginahangi kay ko niya bay. Kay buutan, masinabuton o kugihan. Bilib kay ko niya bay. Love na gyud nako si Vivian bay. Unya, saan na nimo kung makabalik na niya ka diri? Ha? Dili ko mo sugot nga mobalik ka dito. Ha? Joke ra, uy. Ganong dili good taon.
Imo man ang trabaho. Sige lang. Mubisita lang niya ako ni mo din. Sige. Tug ako sad. Bisitahon lang sa dunya di kas inyo. Okay no. Ganahan ko na aron. Makaila na po di mo ang ako mga ginikanan. Ma, si Vivian. Vivian, ang akong mama. Nice to meet you, Day Vivian. Nice to meet you, Sate. Pagmama na nako, kay anak naman sa tika. Og welcome kaayo ka dinhi sa among bahay. Salamat, ma. Oh, love, okay ra ka? Nganong muro mag hago mo gigod no? Na-stress ko sa kadaghan ako gibuhat ko. Kay bawi ako nag-eskwela pa ko. O niya, nagtrabaho pa gyud. O niya, nag-atiman pa gyud ko ni Lola before ko nilakaw. Ay, sakit kaya akong lawas, love. May pagwa na lang ka muari usa aron makapahuway ka. Day Vivian. Nakadungog ko sa inyong istorya. Nagdakog haplas. Makatabang ni sa imong gipamati, Day. Ma, salamat na ma. Love, asa man ang sakit? Dere sa kong likod. Og sa akong mga bukton, love. Dali, aplasan ti ka. Paabuta lang ha. Kay karong taod-taod, ma-feel na nimo ang epekto anang omega painkiller. Wow! Kanindot anikod. Gawas nga, dali ra kayong nigaan akong pamati. Mura siya bugnaw nga init sa pamati. Kana tungod sa iyang bugnaw init sensation, nak. Effective taayo, no? Ana, imo na na, day. Salamat, ma. Mga plas ko og balik inig-uli na ako. Bay, niuli naman si Vivian sa ila. Tara na, duha tag basket na. Sige. Nangit ako. Dili ha? Nga naman, love. Naapala ko niya mag-igat-igat ni mo dito? O niya ikaw ba si matintal sa gadayon? Love, naibaw ka nga dili ko ingon ana. Ug ikahurog gid ang ako. Bisag unsa pa isulti ni mo, Vic. Basta kay dili ko musugot. O kung musupak gani ka, magbuwag ta. Vivian. Oo ba? Nakabantay kag kausaban niya rong mga nangaging mga adlaw? Ubay. Ambot. Silusan naman kasi. Uy, sulti siya na bay. Uy, para may pause sa iyang limitasyon. Kung mausap pagigani siya bay, ako nagidunya siyang prangkahan. Vic! Dali na, anak. Manglakaw na ta. Daghan pa kayo kong kumprahon. Okay, ma. Hala, nalubot na ako cellphone. Wala ba di ko makapahibaw ni Vivian da nga malakaw ko? Yan na lang. Ako lang siya tawagan ini kulay. Mao ba? Or basig naglaag ka? O niya, lingaw na kay ka dito, mangwa na ka makauna-una na ako. Love, ano ko pagsulti, anak? Ay nga naman! Kay sakto ko, no? Ha, grabe, no? O pag ka mo kontento na ko, Vic? Mukha to lang yapon kaslain? Imo lang yapon kong binuangan, ha? Wala lagi ti ka binuang eh. Imo mo kong syagitan. Hadilin ako ni mo love, no? Abi ni mo, Vic? Mas maayo paguntahon na lang gini nato. Unsa? Makigbuwag na siya ka? O, Sige! Sige, magbuwag na, Vivian. Kaya ako, wala na siya ko makasabot di mo. Asa naman itong imong pagkamasan niya buton, ha? Vic, O dangon tani. Karon, paglipay-lipay na, nga nisugot ko nga, magkabuwag na. Muna dugay na ni mong ipangita, di ba? Mong sige. Undangon ta na ni. I can think of all the times you told me. Napuno og napulaan na nasag ko. Tungod sa gipakita nga batasan ni Vivian. Bisag mahal pa nako siya pero dili ko ganahan nga magdugay sa usa ka toxic nga relasyon. Labi na ang relasyon nga way salig sa usag-usa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagdaganing akong tampo. More power, RMN. Mao gito mga hikalang kaagi ni Vic
nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakalahan, Leaves. Leaves will soon grow from the bite in time. Ang mong kaagi gibuhatan o dawa sa radyo ni Carol Marie Caen o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpa.